sa mga giatangan matagtikang sa bagong tuig, mao ang mga New Year babies. Ug dinhi sa dakbayan sa Sugbo, usa kanila ang baby boy nga nataw pasado alauna kaganihang kadlawon. Ani ang report ni Nico Sereno. Kini si baby Crisander Gorea. Nataw siya alauna 42 kaganihang kadlawon sa Cebu Puriculture Center and Maternity House. 3.15 kilos ang gibugaton dihang nataw si baby boy. Hilabihan ang kalipay sa iyang ginikanan sa pagkataw sa ilang New Year baby. Matod sa iyang amahan nga si Chris, liwas sa bagong tuig paunta ang due date ni baby. Mao nga nasurpresa sila nga kagahapon nakasinati na og contraction ang iyang inahan nga si Judy Ann. 40 weeks siya karon karon Monday niya. Expect me within a day or two after. Adili siya New Year merg day after New Year na. Kalit-kalit lang nag-contraction naman siya so diretso na ko sa hospital. Kalipay ang gibati sa bag-ong amahan sa Pampabuenas nga mibukas sa ilang tuig 2019. Dala ang panghinaot sa maayong lawas sa baby ug inahan. Excitement, mixed emotions. Wala, nervous lang, happy, mixed emotions. Pero happy, mas labang happy. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.